ang gahom sa Ginoo gihatag ngan hinato sama sa paghatag niini ngadto sa pagkatao ni Kristo. Mauna nga ang mga sumusunod ni Kristo doon na say gahom sa pagpapahawa sa yawa, pag-ayo sa mga masakiton o sa kinatibukan, pagluwas sa kalag. Unya usa na niining maong gahom, mao kining gahom sa usa ka pari. Kay kitang tanan gibunyagan man duna gid tay common powers. Isip mga pari. Lingiyay mong tupad ing na sige ka gamit sa imong gahom. Pangutan-a ba mong tupad? Kay anugon kayo. Gihatag ni Ginoo nato pinaagi sa Espiritu Santo panahon sa atong pagbunyag unya way gamit-gamit. Mo nang pirmi lang tang malupig sa yawa. Pirmi lang tang moingon tao raman gug ko, tao raman gug ko. Ana. Ay nana gina kay tao raman ta. Ano? Hoy, tubag. Mao gina. Nya di gyud mo angkon na nabunyagan man ko, nahatagan man sad ko gahom sa Ginoo, mao nang buhaton ko ni. Mao nay kuwang nato. So sugod karon, ug wa pa mo makagamit sa inyong gahom, sugod na gamit. Nugon kayo. Nya ang kuan sad kamo sang kasigi naggamit padayon na. Nya itudlo na sa uban sama ni Kristo iyang gitudloan ang iyang mga apostoles unsaon paggamit ang ilang gahom ug unsaon man paggamit ang gahom sa pare. Naidaghang paagi pero ako lang mong tudloag duha aron di mo maglibog. Duha lang ug inyo ning sundon porti ninyo kagamhanan. Ang una, ampo. Trabahos pare ang pag-ampo. Munang niingon si Kristo diri, pagtukaw kamo og pag-ampo aron dili mo mabuntog sa dautan. Ampo yun. Kinsan nyo din nga kada adlaw yun magrosaryo isip pamilya. Ta sa kamot? Isip pamilya, ha? Dili individual. Oh. At least na ay mga 5 kabuok. Kamong uban, nung samlay niyong gibuhat, TV. Sige tanaw entertainment or trabaho. Sige trabaho. Sige panglimpyo, sige panglaba, sige pangwarta. Kay maluwas kita ani. Di oy. Ang kwarta dili makaluwas. Ang bahandi dili makaluwas. Ang balay dili makaluwas. Sumagod atong paglinog, gibiyaan ang balay nga nang liki. So di gid kaluwas ang balay. Ang simbahan gani nga nang building simbahan karon daghang mga simbahan nato diri wa na magmisa sa sulod sa simbahan gibiyaan kay di gyapon ni makaluwas ang building. Dili kaluwas ang kwarta kadtong nga banla sa Tino naamad toy mga kwartahan kadtong nga lumos sa Tino diha man sa ilang balay sila na lumos daghan sa to sila kwarta patay gyapon. Di kaluwas kana gyung ampo. O kung sa may tinuod nga ampo, dili ka nang ikay mo diktar sa Ginoo, di na naampo, panugo na sa Ginoo. Ginoo, ayuha ko. Ginoo, usbaning akong bana. Ginoo, ayuha ko sa akong sakit sa tuhod. Ginoo, papasara ko sa exam. Ginoo, makabayad ako sa utang. Ginoo, sa panadihan ka, ginansya unta ni akong negosyo. Ginoo, mabuutan tani akong mga anak. Ginoo, mausab na tani akong bana, buwagan na tani yang kabit. Ginoo, ang kaning pagkaadik sa akong anak. Pahinomdom ni in taon siya, mausab unta siya, Ginoo. Napagani uban, Ginoo, makauyab na unta ko. Ginoo, maminyo na unta ko. Nga napag-iuban, Ginoo, mamatay na unta ni akong ugangan nga magsigig libak na ako. Ginoo, di na unta ko paninglan sa akong utang. Siging diktar sa Ginoo.
Yes, sakto man na nga mo pahayag kasi imong gusto, pero sundo nato ang gisulti ni Kristo pag-ampo niya. Balik-balik ani siya katulo. Amahan ko kung mahimo kuhaa kining kupa sa kasakit gikan kanako. Nya na din siya sumpay. Apan dili ang akong pagbuot kung dili ang imo maoy matuman. Pasti lang nindutan. Ginoo, ayuha ko sa akong kanser. Apan dili ang akong pagbuot kung dili ang imo mo'y matuman. Pagkaugma, stage 4 dayon. Ginoo, papasara ko sa board exam, apan dili ang akong pagbuot kung dili ang imo mo'y matuman. Pasar dayon ka. Nya moingon ka pagbuot sa Ginoo. Di ka mangangkon, ako nagugay. Summa cum laude di ako. Nya mahagbo. Hilas ko tao ninyo. Mahimo kang proud. Ginoo, mahurot na unta ning tanang raffle tickets kay perti pang daghanang raffle tickets Ginoo. May untag daghan ang mupalit niini. Apan dili ang akong pagbuot kun dili ang imo mo'y matuman. Pila may halin na to gahapon. Sus 345 ra gyud. Salamat Ginoo kay naagyoy halin. Niabot nag 16,833 ang halin. Pagpaka na to ang Ginoo. Ang atong gikinahanglan nga halin, mga 200,000 unta ka tickets. Pero 16,800 pa. Pila pa'y kuwang. Pero, hindi lang. Pagbuot nis Ginoo. Kung saon man yun, nga mga yawanon man gining naminaw, di man yun mo palit. Kay ang ilag yung gusto, tigomon man yung kwarta. Ikaw ipalit pa lang yun unta. Basti lang. Hurot na niya. Pilar ko ng 200. Di ba? Magtanaw bitaw ko sa akong kung ay di mo kalimot ha. Kada adlaw, view, like, share sa akong kaning atong platform, YouTube channel, kaning Padriciano Ubod. Pila naman ikabuk atong subscribers ron, 292,000. View, like, share. Ay mo kalimot anak kay dako kay nig ikatabang nya kamo sang tanan nga nag-subscribe kung pwede para tabang simbahan palit lang sad mo bisag usa lang ka buok ticket, raffle ticket ay na lang gud mo anang daog-daog gud ang premyo na lang gikan sa Ginoo nya unsa man pagpalit og raffle ticket una dinhi sa atong simbahan dihay lamisas gawas o sa atong atong opisina. Nasa rin nagsuroy-suroy og mga raffle tickets ngadto sa mga opisina, mga kapilya o sa pamilya. Kana palitisan na ninyo. Unya pwede sad sa atong online kaning atong mga bank accounts, GCash accounts o kwarta padala. Sunda lang gining niya sa atong screen. Nya mag-antos ta ani sa pagpalit. Antoson ba kay kabubuton is Ginoo? Mawagtang gyud ang yawa ug unsa man ang yawa kana bang magkalisod ta isip katilingban magkalisod ta muna kon mamalit mo aning atong mga tickets isip pari sa Ginoo unsa may mahitabo matukod ug mahuman ang atong bell tower mahuman pa gyud ang atong adoration chapel niya makahimo pagitag bag-ong CR diha skilid niya ang kanang atong buta pomero mahimo na ng way of or walk of apostles kana diyang nasgawas nya dili na hazard nga mahulgan ta na mga sin diha og mga puthaw dito sa babaw na nagisugda na dako-dako sa nagastuhonon og bag-uhan nato ning atong lingkuranan nga nagkuto-kuto na kasagaran diha mupaak na sa inyong lubot og sa inyong buko-buko usahay ay karaan na kay na 163 years na so ato ning gitarget karon sa atong pista gamito nato atong pagkapari unsaon man magampo ta nga daghan ang mo palit unya dayon muantos ta sa paglihok sa pagpalit o sa pagbaligya og mga raffle tickets. Para sa katilingban kay kabubuton ni sa Ginoo. Munang moingon ta sa atong tubag sa Salmo,
ania ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Kay maunay kinaiya sa tinuod nga pari nagihisgutan diri sa atong unang pagbasa nga ang atong pangulong pari giilisa niya ang katong unang sakripisyo nga mag-ihaw og baka, magsunog og karnero, ang mga dugo sa mga hayop dili na makawagtang og sala, di sad makapapahawa og yawa. Unsa na maroy bag-o nga gihimo ni Kristo? Ang atong mapaubsanon og masinugtanon na kasing-kasing. Kana bang kamautang mutuman unsay atong commitment sa Ginoo? Kamo, parishioner man mo, online o territorial. Mupalit mog ticket, dili. Oh, naraman dahil na. Mubaligya mog ticket o dili. Kana. Kanindot, ana. Kanus aman mo mamaligya. Inig ka-Agosto. Gamitono na to karon nya unya pa mo sa Agosto. Lipay sa ko kay naatay Santa Cruzan karong Sabado. Unya ang atong mga niapil sa Santa Cruzan, mga 33 tingay kabook out of 40 nga atong gihangyo. Maintag makumpleto ginang 40 kay naaman sila i-put up, sila pay nagkuan silang gown, sila pay ning hatag og kwarta para donasyon sa simbahan. Nya sila pag imo paso-paso dito kapoy biya na. So naghimo sila sa ilang pagkapari. Kay kana sa atong Santa Cruzan, kay mga titulo man na ni Maria, usa sa nakapaagi sa pagampo ug pagsangyaw sa atong pagtuo ug pagantos. So kanang niapil sa Santa Cruzan karon, kanang mga atong mga sagala o mga rayna naka-exercise na sa ilang pagkapari. Tambungi niya na ninyo ha. Magsugod tag mga alas 4 tingali or alas 3 pasado ang atong short parade. Murag prosesyon, unya dayon anhidinhi magmisa tag alas 6 karong Sabado, unya mosunod dayon dito sa Loyo ang short program og dinner. Ang ato lang tagaan og dinner ang sagala o ang ilang kuyog, duhamti kabuk kuyog o pila ka to kabuk og ang ato mga servers. Ay lang mo pagmahay kamong uban. Ana, unsa may ihatag nato sa ubang tao? Unsa man? Tubig lang. Ana, nya igladok nila, ladok lang sad ta. Na antos ba? Antos, no? Unsa okay mo na? O kana, mo na siya. Mo bitang ako nangandoy ko nga mahimo untang mga pari ning ato mga politicians. Adtong mga miaging adlaw, nagsesyon ang Senate, nag-walk out ang mga minority. Naaman na social media, nakita man na ninyo. Kanang nakapamalandong ko ba, nganong nag-walk out man sila? Tungod lang atong ilang argument nga kanaganing sa to, i-allow ba nga i-amend ang ilang rule about sa pagtambong sa sesyon nga ila gipropose to ni Rodante Marcolita, Senador Rodante Marcolita na atong i-adapt ang kaning online attendance. Kana ra gyud. Online attendance niya, naglalis na sila diha, naglalis-lalis, lalis-lalis, minority versus majority, ana. Unya, nag-walk out ang mga minority. Sakto katong ilang gibuhat o dili? Kusga. Dili gyud. Kitang mga taxpayers nagbayad tanila aron ilang tuliron ang ato mga balaod. Kay legislator guna sila. Anya, upper chamber pag yun sa legislator, kay ang lower house, mauman ang Congress, nya sila, higher house, 24 ra sila kabuok. Nag-walk out ang minority. Kay wa sila kauyon sa argumentation, sa reasoning sa majority. Sa bagong majority. Sakto bagod na, wa ka kauyon nga normal man ginang dili mo mag-uyon na diskorte magkauyon dai na ang petitioner og ang unsa to nang usa? Unsa to nang usa kanang petitioner og
Accuse ba? Kanang there is accuse ba? Dependent. Depender. Ang sa tawagan? Aw lagi. Kanang gi-accuse ba? Simpre mo argue gyud to. Nga ang majority kay mo nag-propose, doon nagyoy argumentation ang minority. O nya unsa may solusyon kay kuha man na sila gitawag man na sila og institusyon. Ang ila diha kay parliamentary man ta unya demokrasy sad mag-votation ra gid na sila. Kung magkabangi na gani, normal gina magkabangi na gani ang mga katarungan, dili magkauyon, mag-votation. Nganong wa man sila mag-votation, ni walk out man noon. Hadlok sa votation. Mauna siya'y dili pari. Unsa man na ang tawag ana? Unsa? Maunay magang itawag og yawanon nga batasan. Yawanon kay ang yawa dili mudawat og kapildihan. Ang yawa gusto gyud nga siya mao'y mudaog. Nya tan-aw tingali nila kay minority man sila og magbotisyon posible man yung pildi taan matumba man ning atong gibarugan kay sila may majority, may pagmanglakaw ta. And that is an insult to their being as senador. Nga dagko kay sweldo. Kantong ilang pag-walk out, giswelduhan to nato, kitay na biktimas ilang pagka-yawanon, unya, kita pag nagsweldo nila. Ingno na pong yawanon, kaya nga naman, wa nila gi-commit, wa nila gihatag ang ilang kaugalingon sa ilang commitment. Pirme na sila inig-take out nila, pirme gina silang maingon, so help me God. So help me God. Inig-take out nila ba? Pulos mo na sila ni take off. Nya, so help me God. O kung sa may gustos Ginoo, nga dunay mapaubsanon nga kasing-kasing. Kanauntang kamao kang moingon, matuman ang imong pagbuot. Karon bitaw, ilang gipailag kaso. Ang minority man na. Siging file og kaso ngadto sa daghan kaayong mga tao nga kontra nila sa politika. Niantos ang uban, niantos. Antos, dawat. Suod man ka diag politika. Mapriso yun ka. Para sa ato din santo, putol yung liog ni Santiago, ngano man sad kang nagpaka-apostol man kang Kristo. Kamusad, akong parisyoner, reklamo mo aning atong fundraising, nanong nagkatoliko, masad ka. Di ba? Nanong nagsenador man ka, may puslan man, walk out man day sila sa botisyon, di man day sila mudawat og botisyon, ayaw na lang pag senador. Kay mao magid na. Kanasang eleksyon, ang napildi, maoy padaogon, ang nidaog, maoy suspensohon. Ayaw na lang pagkumilik. Di man di ka mudawat sa resulta sa eleksyon, ayaw na lang pagkumilik. Kaya ang kumilik, mura nagkuimi sa buwangan. Kasi mudaog. Mupildi-pildi. Ana, humanagod ang sultada. Una pa ka mo ingon, uy, kuan man day disqualified man day ni siya, tungod lang kay napildi ang imong choice. Ayaw. Ang mga tao, ang majority, ang mga tao, mo'y atong gitawag og tingog sa Ginoo. Kanang gitawag natog vox. Ano na? Populi vox Dei. Ang tingog sa katawhan or tingog sa mayoriya, tingog sa Ginoo. Mo na ilang gibasihan, mo nang dunatay democracy. That is democracy. O gusto ka, mo na i-transfer na to communism. Kaya ang communism o unsay gustos leader, bahala na mo diyan. Kagusto mo gwab, supa ka, patyon ti ka. Di man ni communism ang atong form of government, democratic form of government maning ato. So naagin ang botisyon, mawitan ang naatay eleksyon. Karon na siniingon nga di na kuno idayon ang eleksyon rong 2028 adto na kuno 2031. I-extend ang ilang mga terms pagkalaog, pagkahakog sa gahom.
Galisod naman gitaron, gikan atong 2022 niabot 13 trillion pa to, ang around 13 trillion ang atong utang, karon gani 19 trillion na sa ila pa lang upat ka tuig, napun-a na og pila na may napuno, gikan sa 13 karon 19, 6 trillion nga pila pa lang kag upat pa lang mo extend pa yung 2031, pila na kay utang nato ana nya karon gani niabot nag mga naas mga 3 trillion ang corruption nga nawa nga kwarta, nanas mga almost 3 trillion kay sa flood control pa lang daan 1.3 trillion na sa flood control, ang DepEd pa, ang customs pa, ang PhilHealth pa, puno pa tong Maharlika Fund, puno pa to katong gold nga gibaligya, wata kibaw hay na turong halin ato. Unsa nakaigabot 2031 og pananglitag tinuod na pila na kay ikurakot ana. Muna pasalamat ang duna sa ini practice og pagkapari. Di na sila mga Katoliko ang uban, pero ni practice aning gitawag natog commitment hangtod sa kamatayon sa ilang pagka public servants. Una, katong gitawag og brave 18 Marines. Naa pa na ron sila nagbarog nga lig-on og anda mo testigo para mapinpoint ang corruption. Naa sa tay gitawag og brave 13 kanang bag-ong mayoriya sa atong Senado, may intag brave gid na sila, andam silang mo imbestigar alang sa pagsuta kinsa gyoy utok, kinsa gyoy kanini ang ulo sa korupsyon sa atong nasod karon para mahatagag hustisya ang atong katawhan. Brave 13 sana sila. Sa ato sang Supreme Court, gitawag sana ron sila Brave Supreme Court. Kaya mohimo sila ilang desisyon, bahala nagkinsay mga igo. Ana, kuno. Ato lang ang iampo. Nya, dito sa lower house, doon na sila gitawag og brave minority. Mga 25 out of 300 kapin, 25 congressmen and women nga mga brave. Lingi ay mong tupad ing na brave Katolika. Brave Catholic. Si Kristo, brave Savior. Gipatay siya, gisakit siya, wa mo atras, wa mo walk out, wa mo dagan, ni barog sa kamatuoran hangtod namatay. Kamusad, barog sa kamatuoran nga kita mupalit yung raffle tickets. Bisag ka na lang inyong pagsigig view, like, share aning atong YouTube channel kaning Padresiano Obod. Suway na ninyo kada adlaw. Testing lang ba? Brave na mo ana kay dako nag ikatabang sa katawhan og sa atong simbahan.